Mayong udto mga kasap. Medyo okay na no inyong lingkod. Maniud to na ta kay para makainom na po tag tambal no. Ning ani din pag nakaigi pamati sa imong kalawasan, nakaigi paminaw, nakay sakit. Pero sa kabila ng lahat, daghan pa rin nagmamahal sa ako. Og magpasalamat na punta sa naghatag og grasya karong udto ha. Salamat kayo sa inyo. Mo ni mga kasab no atong paniudto karon. Hinatag ni sa atong kauban sa trabaho. Boss, salamat no sa pagkain gihatag nimo sa mga kada udto. Salamat. Ato ni hotdon para maayo na ta. O hopefully makasud na ta sa atong trabaho. Mga kasap, mga una ta. Yan mga kasap, butang man tanig dagan CD para mawasan ta. Silian tanig makasasaan na itong baba. Ano tayo? Ngayong hapon mga kasap, no? Dagdag ko lang. Uy, maayo-ayo na tagamay, no? Medyo okay na. Dagdag ko lang, no? Natay bagong tambal nga nabot. Hindi na itong makuan. Sitwotong. Mga powder. Medyo mapait ko na ni siya, pero kinahanglan natin siyang lamyon. Pero dili labot ang bayanan ha. Para po sa itong kaayuhan. So ang proseso niya, mapait-pait ko nun eh. Suway na nyo na to. Graw, saan yung hindi mabasa. Agoy, nausik na. Pait ko nun siya mga kasap. Pero way pait-pait kung ikaw gusto maayo no. Salamat boss. I love you.